Mga igsoon, maayong gabi kanatong tanan. Sama sa nandan, yan nausap kita sa usa ka oras na to nga pakighinabi dinhi sa kahanginan, pinaagi sa Facebook. O una sa tanan, maayong adlaw diha sa Amerika. Katong igsuon nga si Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland, USA. Maayong gabi. Para sa Pilipinas, mayong gabi, mayong adlaw ninyo diha, kay adlaw man karon diha. Sa imong asawa usab, mayong gabi. Sa imong anak, mayong gabi. O sa tanan nga mga Rizani pamilya diha sa Bohol, mayong gabi kaniyong tanan. Ingon man dinhi sa Pilipinas kay Bishop Arturo Amaba, mayong gabi. Sa imong mga anak, sa imong asawa, sa tanan na to nga mga higala diha sa Negros, no? Mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi usab sa tanan na to nga mga suki nga tigpaminaw, viewers din sa Facebook, sa mga masugid na to nga viewers, mayong gabi kaninyong tanan. O adtong aging topic na to dahisgota bahin sa kaning algebra, no? Algebra man to. Usa ka panahon, mga panahon og tunga sa usa ka panahon. Kaning kalibutan, kung atong istoryahon ning kalibutan, algebra ning kalibutan. Tungod kay gitudlo man sa Dios ng algebra. Wala man tingali eskwelahan nga wala magtudlo sa algebra. Unya kaning kaalam sa kalibutan, usaray gigikanan ani maulang ang Dios. Sa to pa do nagi algebra ang kalibutan. Nga iyapod sa Dios. Kanang algebra, duha ra na ka sign, positive o negative. Nga naa diha ang kahayag sa tibuok kalibutan sama sa kurente. Kaning kurente pungpos ni sa duha ka sign, positive o negative. Mao nang nakatibuok ta og hayag. Karon kun ang atong basihan mao ang Biblia ra gyud, o unsay nahisulat sa Biblia diha ra ta kutob. Wala tay mabasa word for word o litra for litra sa Biblia nga positive ug negative. Wa gid tay mabasa. Ang pangutanan nako, tungod kay di man mabasa sa Biblia nga dunay positive ug negative, dili ba tinuod nga dunay positive ug negative? Tinuod man. Kaya napamatud-an man sa mga electrical engineers, sa mga scientists, nga doon na dyo'y positive o negative. Mao nga ang kamatuoran, dili lang kay kana ra gyud nahisulat litra por litra sa Biblia. Doon ay kamatuoran nga ang kahulugan wala nahisulat sa Biblia, pero tinuod. Karon anhin na pud ta sa kahulugan sa giingon nga dito wala nay tangit-ngit, wala na magkinahanglan o adlaw, kay ang Ginoong Dios mao ang ilang kahayag. Kung ato ning istoryahon nga ipaagi nato sa literal nga mawala ning kahayag kay wa na magkinahanglan og adlaw, aw kani nga mawala ng adlaw kay si Kristo na ang atong kahayag as literal na kahayag, pareha ning suga, makontradikta sa kompetisyon sa kalibutan. Kay kaning kalibutan gikumpos ni sa solar system.
apil ana ang adlaw. Kung pananglit, muundang og tuyok ning kalibutan, sa to pa maguba ning planeta kay inani man guning kuan na to no kaning lihok sa kalibutan, kanang pagsulti sa Ginoo nga gilain niya ang kahayag gikan sa kangit-ngit, gipatuyok sa Dios ning kalibutan. Kay kaning adlaw ga puyo ra maning adlaw, gatuyok man ni siya kaugalingong orbit. Dili man sama sa una sa mga karaan, mga katigulangan, mga amahan nato, mga apuhan nga gawna-huna nga kaning adlaw mo tabok, palitan o ni bulan, o ni adlaw o kalibutan kani no. Kani adlaw ni ana mo tabok ana. Na pag abot og alas 12, ang una-una ang adlaw nas tungod ana kay mo tabok na po dito kung salop. Dili di ay yun anak. Kay napamatud-an man ni sa mga scientist nga kanida ang kalibutan, doon na siya gitawag nga orbit. Ug diha sa iyang orbit, naa diha ang atong napo diha ga agi ang kalibutan nga gatuyok siya in every 24 hours. Mubalik siya sa posisyon sa silangan. Posisyon lang. Kay kanang orbit ana, kumpos na of 360 days. Sumala sa kaning degree sa kalibutan. Kay kanang degree ana is 360. Mao nga kanang iyahang orbit is 360, mubalik na sa posisyon niya in 360 days. Mao na'y competition sa mga scientist. Nya mao po na sa Bible. Kay sa Bible, ang usa ka bulan dire is always 30 days. Munay usa ka bulan. Unya kay ang usa ka tuig, kumpos man sa 12 ka bulan, imong i-multiply ang 30 days sa 12 months, ang gidaghanon ana is 360 days. A year na siya. 360 ka adlaw ang usa ka tuig. Sa to pa winside ang competition sa mga scientist o sa plano sa Ginoo. Sa competition sa Ginoo. Pero dili tanan ha. Dili tanan kay doon na may scientist nga ang iyang competition is 365 days, 48 hours. 5 hours, 48 minutes, and 56 seconds. Mo nang giround up na og 6 hours. 6 hours mo nang giround up og unom ka oras. Mao na nga sa usa ka tuig sa kalendar ni Gregorio karon is 365 days when 6 hours. Ano gitawag nila leap year. Mo nang in every 4 years do na sa kalendar ni Gregorio nga February or Pebrero 29 inana. Pero sa Ginoo wala. Kay always 30 days a month and having 12 months a year. That's why if we will multiply that 30 days into 12 months, dunay 360 days ang usa ka tuig. Karon kung ato ning karon kung ato ning ingnon nga literal kanang mawala ng adlaw, ay ingon man diri sa pinadayag nga didto ana makinanglan og adlaw og suga kay si Kristo ang ilang kahayag. Ato basahon ni sa pinadayag 22 no? Be.
Itong basahon na pinadayag 22 sa to sa hindi man ito. Tuwag to sa kongkraan kung ano. O, kasama to. Pinadayag 22. No? Ara. Pinadayag 21 di ay. Pinadayag 21. 22. Ug ang syudad direta sa 23, no? Pinadayag 21, 23. Ug ang syudad wala na magkinahanglan og adlaw o bulan sa pagdan-ag kaniya, kay ang himaya sa Dios mauman ang iyang kahayag ug ang iyang suga mauman ang kordero. Atong ayohon ni paghuna-huna ha. Aron di tama sayo. Ug ang syudad ha, amo ni ang Holy City. Wala na magkinahanglan og adlaw o bulan sa pagdan-ag kaniya anang syudad. Kay ang himaya sa Dios mauman ang iyang kahayag. Ang himaya sa Dios mao niyang kahayag ug ang iyang suga mauman ang kordero nga sa ato pa si Kristo mo na ibot pasabot. Mo na nga adto tas material magsugod. Wa na magkinahanglag adlaw. Sa to pa muundang na ning adlaw. Wa na magkinahanglag adlaw mo na una nila. Nga kuno pag-abot na sa Ginoo kaning adlaw wala ni. Di na ta magkinahanglan og adlaw. Sa to pa kang walay adlaw, ang mahitabo dayon sa pikas kalibutan na ay kahayag na ignit-ngit na permanente. Napoy hayag permanente, napoy ngit-ngit permanente kay ang mahitabo na muhunong man ang rotasyon sa kalibutan. Kay garotate man na garotate. Ito pa, muhunong ang rotasyon. Sa ito pa, og muhunong ng rotasyon, kanang-tanang solar system, kanang-tanang mga planeta diha, manghunong ko na. Manghunong. Kay, muundang manigtuyok ni usa. O niya, kanin 9 planets, usara ni sila ka solar system. Na galambigit ra ni ana. Kung dunay usa ani nga maguba, guba ta na ning planeta. Maback to zero ang kalibutan kaning universal, mawala na ni tanan. Karon ato ning hatagan og material huna-huna sa tupang Ginoo balik sa wala nga sama sa una nga wala pa'y sinugdan ang kalibutan. Dili na mao. Kay kung ingon ana man ang formula sa Ginoo sa paglunok sa panahon ni Noe, gihurot unta niya patay si Noe. Walay gibilin, gipatay sa Dios si Noe, dayon si yang mga anak gihurot, mga asawa nila gihurot og patay. Pagkahuman ana, gaumol og balik ang Dios. Ana, o di ba? Gabilin lang ang Dios og pipila ka. Gabuhi lang ang Dios og kanang tawag nila banhaw, no? Kanang pagkabanhaw nila kanamang namatay. Di nauntay gabanhaw unta ang Dios dito. Pila lang kalugas, dili man. Gibilin man nga physical si Noe. Nga didto misanay og balik ang kaliwatan hangtod na puno ning kalibutan. Didagan sa kalibutan. Sa to pa mystic na nga una. Kung mystic na, unsa may correct? Okay niya. Kaning ako mga igsuon,
Husay raman di man po ko mambugos o di mo mutuo. Kay lagi, wa man ko suguas Ginoo ani para patuuhon ning kalibutan. Ang tahas nako karon musulti raman. Matod pa sa Ginoo, isulti lang. Isulti. O man yung nga, danihan mo ng tao. Isulti nga ikaw rin tinuod. Wala man. Ito nga, masuko ko ang mga tao maingon nga, sangyaw nga, sila ra po may tinuod, bakit mana. Kung ako inyong pa-istoryahon, ako inyong pasangyahon, utob sa naminaw ani, nga nagkalain kag, lahi kag relihiyon, kung ikaw katoliko ka, ikaw sabadista ka karon naminaw, protestante ka, unsa ka nga protestante, baptist ba ka karon, no, sa ka nga born again, daghan mo ng mga born again, kanang inyong pagsimba dito sa inyong simbahan, hingpita. Kung katoliko ka, balik dito simbahan ninyo, tumana ang tanan ditong gisugo dito, na may react ani nga. Doon ay ni-react, ngayon nga, unya, master, tinuod ba na nga, okay de sa katoliko na, nga magsimba silang mga larawan, mga Diyos-Diyosan. Kaning din harian sa Dios ang tanan nga motambong diha na ay basyo nga iyang kaugalingong gihawiran. Dili kay imong hilabtan tong basyo niya. Imanin ninyo imanin ninyo kay sa makaapas lang aning istorya. Kanang musulod sa gingharian sa Dios magdala nagbasyo kay kanang lami sa ana iyar na sa pamilya ni Abraham. Mao nga kanang mutambong ana manggidalag basyo. Kanang basyo sa usa ka tawo ay apod to hilabti kay hilabtan to nimo imo tong hugaw-hugawan nasuko man to. Hinganlan nimo to yang basyo nga naitae. Kanay tayo nimo basyo masuko resulta na mag-away mo. Ang buot lang nako ipasabot nga kanin mga sikta gitagaan kani sa Ginoo og lain-lain doktrina aron mo daghan. Kay kun usarap nang litan karon ang Katoliko Romano dili mo tug larawan, wala tanan. Wala tanan. Parehara rin sa ubang sikta. Parehara doktrina. Sa man pag-isip na nga daghan parehara man tanan. Ang tinuod ani kanang pagbaton o larawan sa mga Katoliko wala na makasala. Kay ilaha man ang tahas dito sa Ginoo aron mahimong talimadon sa yuta nga gihatagan sa gingharian. Unsa may talimadon di ay ani. Kung imong basahon sa Isaias 2:8, Isaias 2:8 ang talimadon gaingon, ang ilang yuta usab. Kinsa ni nga yuta? Kang Jacob, kang Israel. Kay si Isaias may kasulti ani anang panahon na kay kanang mga Israelitas namiya sa ilang Dios o na nagbuhat na sila larawan ng ilang simbahon kay ang Diyos di naman mapakita nila. Gusto man sa mga tao nga magsimba sila nga nagi makita. Amo nang niingon din ng Diyos diri sa Isaias 2:8, ang ilang yuta usab anang mga Israelitas anang kanang Israel na puno sa kinulit nga mga larawan. Ilang gisimba ang binuhat sa ilang kaugalingong mga kamot kadtong hinimo sa kaugalingon nilang mga tudlo. Muna istorya, muna talimadon. Nga kananay nagbuhat ana, Israel mo'y nagbuhat, muna gisulti ni Isaias. At tuwa ng Israel karon, makakita ba mo anang istorya dito? Sige daw. Dili mo kakita na. Nga nung di naman mo kakita, Judaism ang Israel. Kanang Judaism, di na matug larawan. Supak na sila ng larawan. Sa to pa, kay supak man sila, kaning ni adi na makita nga ilhanan.
di na makita kana nga tilimadon. Nanday ang nagbuhat anak katumang mga anak nga gibal aw katumang mga anak sa Dios. Mumuntoy magbuhat. Mao nga imo dayong basahon ang kahimtang sa panahon nga diha na ang atong Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoong Hesukristo wala nila tuohi, wala nila dawata. Mao nga kanang gingharian gibalhin sa usa ka nasod. Sumala sa Mateo 21:42-43, gibalhin sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Sa tupa, niya ng mga larawan na. Niya ng mga larawan na kay gitudlo man na. Di apil na sa kalimadon dito. Mao nga pagsulod sa unang Kristohanon dinis Pilipinas, gadalaan ng larawan. Mutuon ng ribulto, mutuon ng larawan. Aron ikabalhin kadtong binuhatan sa mga Israelitas, ikabalhin din his Pilipinas, aron sa ingon ana mahimo tong identification nga kaning nasura di ay maoy namunga sa Kristohanong pagtuo, dili na kanang Israel. Dili na. Muna'y ilhanan na. Muna nga dili ta pataka-taka o kasukuan ng Katoliko nga mutuo sila ng mga larawan. Kay ilan ang tahas, ilan ang buhat. Kanang mga sitas sa inyong gipangbasa, ningon mo nga, bawal ni mo ni sulat. O sa inyong pagtuo, baka kabasa ng mga pare, na? Nakabasa na sila. Ay tugin na nga na sila kabasa. Eh kanang Biblia, disir na sila mahimong pare sa inuuhan nga Katoliko, disir na sila mahimong pare. Isubli-subli ning Biblia basa. Sa to pa, nakabasa din na sila anang sitas ninyo. Ngayon yung ilaparo nila. Pero nga naman sila mahadlok, anak. Nga naman sila mutuo, anak. Nga unta, nabasa mo na nila. Tungod kay gitamnan sila sa Ginoo anang kasing-kasingan nga kinanglan magbaton sila, anak. Kay aron kita makakita ta sa yuta nga gibalhinan sa gingharian sa Dios. Kay kanang magabuhat, anak, mao kanang yuta, mao kanang nasura. Kung supak na sa inyong kasing-kasing ang pagbaton na ay magbaton. Ay supak mo na ninyo. Ay lang niyo buhatan ng ilang gibuhat. Pero ay po sila niyo hilapti. Nasama ang inyong gihimo nga kanang mga santo ninyo, kanang ilang larawan, inyong pambukon, pandauban. Di na po kumuuyon, anak. Kay makasala man mo, anak, kay ngano mi kung makasala mo. Kanang inyong gidauban naman na espiritu, sa wa pa na siya nahimong tao, wa pa na nahimong santos nga kahoy baron. O clay ba na siya unsa ba na nga gihimo, anak. So wa pa na nila buhati. Tao man na. Parehana ni Maria, Birhen Maria. Tao mo na si Birhen Maria, na may espiritu si Birhen Maria, sawa pa siya namatay. Kay kanang tao, na may espiritu ning tao. Bisan kamo diha nga naminaw, na may espiritu. Nga ini kamatay ninyo, anyong espiritu muli man na sa Dios. Basahon na to sa Ecclesiastes 12:7. Basaha, ang abog mo balik sa yuta ingon sa kaniadto, apan ang espiritu mo balik sa Dios nga maoy gigikana niini. Karon kay si Maria tao man to, nato espiritu nga pagkamatay niya ang espiritu niuli sa Ginoo, niuli sa Dios. Tungod kay gihigugma siya sa mga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo, gibuhatan siyang larawan, inyong gidugmok, nagtanaw man tong Ginoo ato. Kanang gadi padir nga inyong gisimba, katanaw na. Hasta si Hesukristo katanaw po na. Si Maria katanaw po.
Di, magabaan, masuko ang itong espiritu, at itong inyong DIBI, mo na nga, doon ay mga silot na abot ninyo, nga wak mo kay balo, nga silot na. Ay lang ninyo gilabti na sila. Pag nagtuo na silang larawan, ay inyo gilabti. Kaya dili na inyong buhat. Kita din sa kalibutan, papil-papil kita. Kaya doon na tayo direktor. Ug ang direktor na to, mao ang Diyos. Hinumdumi din ninyo, nga diha sa usa ka teleserye o pelikula, ang tanan nga magdudula diha, lain-laing role. Di din na sila magsapaway. Kaya kung ikaw nga kaning saingan magdudula sa entrante sa drama, musapaw ka sa role, sa imong kauban, masuko man tong direktor kay magguba man ang istorya. Maguba man tong istorya ni ana. Kay musapaw man ka sa papel nga dili imo. Resulta, masuko tong direktor, papahawaon ka sa Ginoo, silutan ka. Mao kita sa kalibutan, kay kaning kalibutan mutuo mo sa dili, drama ni, dako kay drama ni sa Ginoo. Aktual nga drama. Unya, siya ang direktor. Munang kada relihiyon, kada sikta, doon na sila'y kaning papel, pananglitan, Buddhism, nasa ni papel. Ila na. Dili mo manghilabot anang Buddhism, kanang Judaism, ilang papel to. Kay kaning pundok god nga, iyan ni Abraham, 8 man ni kabuok. Pundok. Una ani, Judaism. Nganong na ay 8 ka pundok? O, yan ani na ha. Atong istoryahon na to. Si Abraham, doon ay 8 ka buok anak. Doon na gani, pastor o nga, ni comment na po nga, wala siya kahibalo nga, 8 day ka buok anak ni Abraham. Pastor na, nabi ako. Adi lang po na ko, wa man ko nagtamay, pero 8 ka buok anak ni Abraham. Minsan nga, karon pa mo ka, balo nga, 8 day anak ni Abraham. Pastor di ako. Naman diha. Ay lang po kasuko kay telling the truth man. Ngano, wa man mo kabalo kay, para man mo ditong Pablo balik-balik. Balik-balik ni Pablo. Kay gipambiyaan lang itong daan tugon, kay wala na itong daan tugon. Di, ato ramon Pablo, resulta ninyo, Pablo ra po yung, naman po yung Pablo na madire. Pero buutan man, kamo, lahi man mo. Sige lang, no? Dayon, sa na to? Atong istoryahon si Abraham, nganong dunay 8 ni ka relihiyon ang kalibutan. 8 ka relihiyon ra, 8 ka relihiyon. Kung yung ganita og relihiyon, dili na siya sikta. Kaya kung inyong tanaw ng relihiyon, lahat rin ng relihiyon sa sikta, o yung tanaw sa ipagi ninyo material na meaning. Kaya kanang sikta sa English, religious. O niya, kanang relihiyon, religion. Religion, gikuha na siya og religious. Na siya yung mga gisakop na siya religious. Para aning Christian, yung Christian religion. Kinabuuhan na, kinatibukan, Christian religion. Yung gani kag, nagani title ni mong danon, litan, Katoliko, dili na siya religion. Religious na siya. Kaya ng Protestant, no, kaning Martin Luther, religious na siya, religious. Ang religion kanang Christian. Ang Katoliko, religious. Kay sikta mo na. So ang iyahang religion, Christian. Karon atong
pangitaon ngano nga dunay 8 ka ancient religion. 8 ka ancient. Kay daghan namang religion ron. Pero atong pangitaon kanang 8 ancient religion. Kung imong pangitaon kani, ato ning istoryahon ang kinabuhi ni Abraham. Si Abraham dunay 3 ka mga asawa. Ang unang asawa niya si Sarah, nanganak ni Isaac. Ikaduha niyang asawa si Agar, nanganak ni Ismail. Ikatulo niyang asawa si Situra, nanganak og 6 ka mga lalaki. Si Zimram, si Joksan, si Medan, si Midjam, si Isbak ug si Suwa. 6 plus 2, Isaac ug Agar, o Isaac ug Ismail, 8. Na siya. Karon, kanang Christian, iyan na ni Isaac nga line up. Kaliwata na ni Isaac kagikan. Kanang Islam, nahibalo na ta, nga kang Ismail day na. Di ba? Nahibalo na mo. Kay bisan ang Islam, nahibalo na sila nga kang Ismail na sila, dili na kang Isaac. Sa to pa, makasabot na ta nga, kining Islam o ang Christian, igsuon o amahan. Lunid ng away, debate, lantugi, dili na na. Kay, santa, gitagaan man sa Ginoo o kaning manluluwas. Ang manluluwas sa Christian, si Isaac, dito ni Jesus. Kay, di naman si Isaac kapakor. Namatay mo to si Isaac, niguwa ng espirituha, dito ni Jesus. Munang nga kanang spirit ni Isaac, mo to si Jesus. Munang si Abraham iyang amahan. Inana, dili man si Abraham ang gihalar. Si Isaac may gihalar. Mao nga, pagbuhan niya dire, siya to ihalad, kay si Isaac may ihalad. Di ilang ikahalad atong panahon na, kay wa pa may halaran. Sa kinabuhi niya, munang gianistan og karniro, nga literal. Munang sa wala pa ihalad si Jesus, daon na ang karniro. Ang dugo sa karniro sa una, mao'y itabon sa sala sa mga tao. Kay karniro man ang gipuli ni Isaac, ni man si Isaac. Pero by the end, si Jesus na ang halad. Sa to panatuman na to, dito ni Jesucristo. Karon, si Ismail, imong pangitaon, pagkuha niya, siya si Muhammad. Kaya wa may mapatungha sa iyang kaliwatan. Wa may mangita siyang kaliwatan. Kanang relihiyon, pamilya na sila. Prehaning Christian religion, usa ni ka pamilya kay dako nga pamilya. Ang amahan ani mo si Kristo. Kanang kuan, kaning Islam religion, usa ka pamilya na. Ug ang amahan ana mao si Ismail, nga mao si Muhammad. Kay di man to sila pwede duhaon. Lahi si Ismail, lahi si Muhammad. Munang mutuog kita reincarnation. Kay di mo mutuog reincarnation, maapil mo sa paglabay sa kanyit-ngit. Di mo maluwas kay kanang espiritu, musulod raon ta ninyo. Pagsulod ana, padadaan mo damgo kay padamguhon mo mus Ginoo. Di man mo mutuog reincarnation. Ang damgo ana, resulta, damon raday ninyo nga bungas katulugon. Ang inyo dayong pagtuo, igo lang sa pag-ingon nga, kanang damgo, binutbot mo na. Kanang damgo, bunga man na sa katulugon. Kanang damgo, hinubog naman na. Kanang damgo, di man na tinuod. Usahan ninyo pagkabanhaw, usahan ninyo pagkaapil sa kinabuhi nga everlasting physicality or physical. Nga ang balikan ni Kristo dili man ang aslubong, ang misteryo. Kanimang mga tao nga buhi mo may balikan. Mao nga dunay
Walo ka mga anak si Abraham. Ato pa na-identify na nato nga si Isaac mo ning Christian. O niya si Ismael mo ning Islam. O niya kadtong unom ka mga anak ni Abraham. Asa man to karon katong unom niya ni si Tura. Asa man to nimo pangitaon? Kaning unom ka anak kay duha naman, walo man ang ancient religion, imo din tan-aon nga ang ancient mao ang Judaism. Nganong Judaism na? Tungod kay kana ang kamagulangang anak ni si Tura, si Zimram nga Kanaanhon na si Tura. Munang kinahanglan dunay mo barog sa Kanaan. Nan kay kanang Kanaan iya man ni Huda. Kay si Huda man mo'y nakapanunod ana. Mao nga kanang kingdom of praise na pikas na sa duha, Christian ug Judaism. Unang nagbilin karon sa Israel kanang Judaism. Maunay kang Simram nga anak ni si Tura. Kanang ikaduha na si Juksan mao kanang Buddhism. Kanang Buddhism unay kang Simram. Kang Simram kang ano to no? Simram Juksan ng Buddhism. Confucianism mo na ikang Midan. Confucianism. Dayon Taoism Mijan. Taoism na. Kanang Hinduism kang dili Isbak. Sintoism. Sintoism mao ni kang Isbak. Ang Hinduism kang Suwa. Munang there are 8 ancient religions. Dili na matawag religious. Religion. No? 8 religions. Nanais. Kay plural naman na. Di, nanais na to. 8 religions. Judaism, Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism, Christian, Islam. Karon, kung imong basahon ang spiritual survey ta ha, magtuon tag kanang nilaglom nga panghuna-huna. Si Kristo lang ang makabautismo sa Espiritu Santo, wala na ilain. Kani pito niya ka so dili ni kabautismo sa Espiritu. Sama ni Ismael dito kabautismo. Si Kristo ra ang makabautismo. Mao nga pagbasa nimo sa pinadayag kay kanang Kristo kanang religion Christian kang Kristo man sa walo ani kaigsuon nga relihiyon kaigsuon maning walo no usa dire ang Kristo nga mao kanang Christian sa to panapay pito. Kung imong basahon dayon sa pinadayag 1, giingon dayon nga ang makita mo isulat ug ipadala sa 7 ka iglesia. Kanang 7 ka iglesia na 7 kana ka religions. Ang meaning ana ipapangita dili kay isulat ana din ipadala dito sa 7. Kay literal man na pag mata ni Juan wa man siya gisulatan. Na ba di gisulatan si Juan?
Wala man. Ingon diha nga ang makita mo isulat ug ipadala sa pito. Sato pa ang meaning ana pangitaon kaning pito. Gisulat diri sa una pang panahon aron pag-abot aning panahon nato karon pangitaon nato. Inana. Kay wala na isulat sa una di naman nakasulat diri. Kay timrihan man yung Bible. Kanang timri gani meaning tapos. Tapos na. Di na dungagan, di na makuhaan. Manay meaning ana. Di wala kay isulti nga pangitaon aw kanang isulat. Di walay mabasa karon diri nga pangitaon na. Mao nga gisulti sa Ginoo dinhi nga ang makita mo isulat ug ipadala sa pito ka iglesia kay kanang Christian ang meaning ana nga mao'y mangita sa iyang pito ka igsuon. Kay kanang si Juan nga nagdamgo ana Christian man to, Kristiyanos man to. Sa to pa ang sugo sa pagsulat naa sa Christian, ang sugo sa pagpangita naa sa Christian, wala sa pito. 8 sila oh, 8. Ang usa gisugo, pila na lay pangitaon? 7 na lang. Munang ang gisulat diha sulatan mo ang 7 ka iglesia kay kanang mo ana ang Christian mo'y gisugo sa pagpangita sa iyang mga igsuon nga 7 kay gipalakaw man ni Abraham. Aron dili sila makasamok ni Isaac, gipalakaw sila. Diyon sa ni pagpalakaw gitagaag mga gasa. Unya kaning mga gasa karon, mga tao naman na. Kay mo man ay bahandi ang mga tao. Bahandi man na. Mao na nga pagbuwa nila karon na sila'y mga katawhan, na sila'y pundo sa matag usa nila. Tawgon din na og relihiyon. Munang Buddhism, Buddhism, mga relihiyon na sila. Judaism, Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism, Islam, ano yung mga religion, mga relihiyon. Di na sila religious. Religion. Mga relihiyon ka na. No? Muna yung meaning, ana. Karon, muna siya ay kahayag. Kanang giingon din sa Matthew aw kaning sa pinadayag 21:23. Nga didto wa na magkinahanglag adlaw. Wa nay kanitnit, wa nay gabii. Kay si Kristo nang atong kahayag, ang meaning ani kaning Bible ba? Kani. Kay kaning Bible kangit-ngit ni sa mga tao. Kani. Kung inyong basahon ang Juan 12:35, sahon na to ha. Sahon na to. Ang ako ani, ang mutuura, dili ko. Sa mutuo lang. Katong lamdagan lang ani. Katong dili lamdagan na amin inyong una-una, padayon mo diha. Si Jesus miingon kanila, ang kahayag ana uban kaninyo sa hamubo nga panahon. Mubo na lang. Sa to pamubo na lang to. Sa ang kahayag ana uban pa kaninyo sa hamubo. No? Tutrog basa. Ana uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit dili mahibalo kung asa siya padulong. Way kasayuran at tumabtas kangitngit. Nang kay kanang kahayag si Kristo man 1:8-12, ako mao ang kahayag. Sa to pa, ang buti pasabot ani nga kahayag nga hamubo na lang makig-uban nila, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Nga iligkawala niya ang mubanos kangitngit na. Muna meaning. Mao nga kaning Bible ginama na ni sa dako kay kangitngit. Kangitngit na ni siya. Ang hubad ani mao na to'y kahayag.
Kung muguwa na si Kristo, kubaro na ni siya kung ana natas tinuod. Ani, kung unsa ang buti pasabot ani, unsay tinuod nga pagtugkad. Pareha anang 7 ka iglesia, no? Ang una-una nila anang 7 ka iglesia, 7 ka simbahan. Kaya ang iglesia nila simbahan man. Munang doon na sila pilitan Katoliko, no? Kaya ang Katoliko may ni-claim ani. Inani ang pag-claim sa Katoliko. Dito sa Efeso na sila simbahan. Sa Tiatira na sila simbahan. Kaya na may iglesia dito. Sa Pergamo na sila simbahan. Katoliko gihapon to. Sa Sardis na sila simbahan. Katoliko gihapon. Sa Philadelphia na sila simbahan. Katoliko gihapon. Sa Smyrna na sila simbahan. Katoliko gihapon. Sa Laodicea, kapito, na sila simbahan. Pero Katoliko gihapon. Usara man kay Katoliko raman tutanan. 7 ka simbahan, pero usara sila kay Katoliko raman. Dili tumao nga kahulugan nga matawag nimo 7 ka iglesia kay di man to sila nagkalain-lain. Usa man nimo paingon nga 7 ka iglesia nga usara man to Katoliko raman to dito. Katuntua sa Efeso Katoliko, katuntua sa Smyrna Katoliko. Katuntua sa Sardis Katoliko, katuntua pud sa Philadelphia Katoliko, sa Smyrna Katoliko. Laodicea Katoliko, Sardis Katoliko. Usa pa kahimong 7 ka simbahan na, pero dili matawag na 7 ka iglesia kay kanang iglesia Katoliko man na. Kanang Katoliko iglesia man na. Di usara ka iglesia. Kay katuntua sa Efeso, iglesia man to nga Katoliko. Katong tuwa sa Smyrna, iglesia man to nga Katoliko na naduha na dayto. Ila ramang simbahan duha. Usara man to, Katoliko raman to. So kung kaning 7 imong gamag simbahan, Katoliko ra gina sila. Dili kay na 7 na to ka Katoliko. Muna nga og anaw ninyo ipugos niyo og sabot, di mo kakita og unsay ka matuoran nato sa kalibutan kay ipugos man gyud ingon ana. Dili na mao. Ang iglesia ni Manalo nianggon pod nga ang 7 kuno ka iglesia, 7 ka diakono nila. Samot na gihapon, ora gihapon kay puros naman to sakop nila. Matawag nito sila 7 ka iglesia nga 7 ka diakono, iglesia ni Kristo raman tanan. No? Nga ni kag 7 para maihap na nga 7 nagkalain-lain na lain-lain. Kanang iglesia religion, iglesia man ni Kristo. Kay kang Kristo man nga tinukod kanang Christian religion. Di iglesia ni Kristo na. Kanang Judaism iglesia man na. Kanang Buddhism iglesia man na. Kaya meaning anang iglesia kongregasyon man. Group of people. Sa to pa adunay 7 ka mga iglesia. Mao nga kanang giingon dayon sa pinadayag nga 21-23 nga wa na magkinahanglag adlaw, dili adlaw nga kanang musubang nato og mabuntag dayon musalop og hapon, dili mo nang adlaw ang wa nato kinahanglan. Kay si Kristo na ang atong kahayag nga mupuli anang adlaw, dili na. Kanang gabi og kangitngit kaning Bible, muni gabi og kangitngit, mabitaw na nga ug mangutana ta unsang adlaw mo balik ang Ginoo, unsa may itubag. Matthew 24:36. Why na sa inyo stop na di kangitngit ninyo kay wa man hibalo. Ang problema na dunay magtukan di man pututuuhan. Kay inon man magtumo-tumo. Munang gamay ra mabitay hinungdan nganong gamay ra kayo maluwas. Kay og tuganan ka sa tinuod, dudahan po to, inon po to nga dili na tinuod, pero man Hesus sa una. Si Hesus Kristo po sa una. Muna-munang kuning kamot na mutog ang tinuod aron na kahari siya dito sa trono ni David, inon po nga
nagpasipala sa Dios. Kay tao ra ka, nagpaka-Diyos ka. So pa may mahimo nga alaala pamatyo niya tanan tong mga tao. Para lang mo dili na. Karon, this is the last and final time. Wala na'y irog-irog kay last days man, katapusang adlaw naman ni ang ikatulo ni Kristo. Kay kaning kalibutan, there is 7 days. That is equivalent of a week. 1 day is equal 1,000 years. There is 1 day is equal 1 day. There is 1 day is equal 1 year. And there is 1 day is equal 1,000 years. Inana. Muna nga, ubi ka mo mugamit ani, adili mo kakita. Muna ingon si Kristo diri nga, kadtong naglakaw sa kangit-ngit, dili siya kakita o asa siya padulong. Adili gid kakita. Ay bisan kamo karon, akong paminaw di man tuwa. Sangkuan na antura sa minteryo. Nga nato dito dayon, paabot og mukuha tong adlaw na kahayag diha nga atong mga patay manlagpot kay dos taas. Naman na imagination ron sa international imagination nga gisilawan ana nagbuak ng panganod kay niguwa tong silaw dayon gipanghigop tong mga taong nangamatay na nangilinya pagkataasa. O papilahon tong nangamatay na, bininyo mga igsoon, katong kanang nangamatay na, daghan pa nas mga buhi. Daghan pa nas mga buhi. Karon og muna ibalikan sa tong Ginoo papilahon, asa naman mong mga buhi pila. Nanapod sila patalastas programa ron nga, ay nimong tindog-tindog ha, mahat na katagak tong imong purol, imong karsones, imong necktie, imong tasbukton, dayon. Kaya pastilan mo may kangit-ngit inana dili kay bulog asa padulong kay katong gikuha di ba mo kay bulog asa padulong basta lang kay langit no basta lang kay ingon nga langit yan naman sila sa leader ron nga naman sila TV nga mahatlag katagat tong bere gabasag Bible ang inani muhat lang og kuan, muhat lang og mabili ng Bible ani kay to gisuyop na di ay. Rapture, mo na itawag nila rapture. Ang meaning ng rapture, di na kamuagi kamatayon. Mo na rapture. Nabalhin na siya ngadto sa kinabuhi. Ana diri tung basahon sa Juan 4 na may rapture dire pero lahi sa ilang rapture. Juan 4:24. Narao. Dili, I'm sorry. Juan 5:24 di ay. Juan 5:24. Sapagkat tinuod, bagaingon ako kaninyo, nga ang magapatalinghog sa akong pulong ug magatuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon. Siya dili pagahukman, inunua nabalhin na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Dili makatilaw kamatayon. Inunua nabalhin na siya kadtong nagpatalinghog. Unya kay di man ta kapatalinghog na ni Hesus. Kung mo atong paabuton to nga si Jesus manao para magpatalinghog ta, may lag makaabot pud mo og si Jesus ginang tinuod manao. Ang problema kay pila na kamilyon ang gahuna-hunaan nang hurot nagkamatay niya. Kamong nagsunod pila pa kamilyon nga nagsunod ana huna-huna karon. Ang giingon din nga kadtong magpatalinghog buhi dili nang nasminteriyo. Kaya nagpatalinghog gani meaning naminaw. Ato yung himay-himayon yun nato, di kita pataka-taka. Kay mutuo mo sa dili, kung mutuo mo nga kanang sinugo sa Ginoo
dinis kalibutan nga muluwas na to, magsasangyaw mo po na. Di man po daway na kay atong pangitaon atong bulangan. Imposible po do muguwa na pag-abot rin tos bulangan atong pangitaon. Masyada og City Jes, 45. City Jes, 45. Inilo, biya. No? Di man na, muguwa na siya dinis kalibutan nga leader, nga magsasangyaw. Unang open-minded ta, dili tapay mo pataka-taka. Hala-hala na lang ta. Di ta manghilabot sa mga magsasangyaw kay wa man kay balog sinugo na. Kung sinugo to, inyong hilabtan ninyo itong sinugo sa Diyos. O gani nga, matud pa din siya nga, dunay uban kaninyo nga wala mahibalo nga nakaabi-abi sila og mga manulunda sa Ginoo. Sila'y kalibutan na nakaabi-abi sila og manulunda sa Ginoo. Na dili lang ta maghilabot, ang ato maminaw ta, di ta ganahan, di ta. Nya naman tayo nahuna, naman tayo utok kay kani atong utok man god gibugto mo kunis Ginoo didto ni Adan pagkasala. Pagkasala ni Adan sa una sa wala pa makasala si Adan, wala ni bugtua. Usa ra gini mo nang si Adan purting brayta. Kaila si Adan sa panang matang sa mananap. Kung karon nakaila kag langaw, tungod ni Adan. Si Adan gahingalan ana. Kung nakaila kag kanding, tungod ni Adan. Kaila kag puto, ay tungod ni Adan. Kay sumala dire gidala sa Dios tanan ug gihinganlan ni Adan tanan ug kun sa ngalan ana si Adan gahingalan. Ano sa ani nahitabo? So wala pa gihulog sa Dios ang tao ngadto sa sala. Kay ang Dios may gahulog nato og sala. Mo bitaw nga ang Dios dunay tahas. Kay kanang sala kamatayon man ang bugti. Ang Dios may buhat ana. Mo may pabilanggo nato diha. Pagbalik sa Ginoo, birahon tagikan din ha. Iyatang bawion na ngadto na sa kinabuhi, banhawon ta niya gikan anang kamatayona. Kay inani manggod ang sinugdan sa tao, hubok-hubad, walay kaulaw, walay dili mo feel o unsay kaulaw, parehag mananap lagi. Dili mo feel. Anang si Adan dito, wala mo feel o naulaw ba siya, hubo ba siya. Karon og munay mo daghan, wala ipaila ang sala. Ina na ka karon. Aglakaw-lakaw pa ng kasada, galabyog-labyog ng imong kinatao. O niya, muratag irong ra, muratag mga mananap. Mangihita ng atubangan sa mga tao para ng mananap. Manghigda ka ng atubangan ng mga tao murag mananap. Kay kariha magmananap. Dili man mga ulaw. Na kay wa may lami na sa Ginoo. Kay ang Ginoo di man kinayag mananap. Ang Ginoo mahibalo sa maayo sa dautan. Dili na bulhatos Ginoo. Aron kita makahibalo nga mahimutang sama sa Ginoo, nga mahibalo ta sa maayo sa dautan, di pa ila nato ang dautan, unang gihulog og sala. Aron ta makailag dautan. Pagkailag dautan, gipangitaan ta sa Ginoo og maayo. Kay kamao naman kag dautan, kamao kag maayo, gipangitaan ta og maayo. Nga kaning maayo dunay pagkabanhaw, kaning dautan patyo sa Ginoo. Muna nga ang pagbanhaw nato pinagi og sanyaw. Mangno sanyaw. Nana, kung mutuo maayo, dili walay mahimo. Muna nga maminaw dita kay gitagaan man taas Ginoo og panabo. Ako ito ganinyo ang tinud nga kahulugan, kanang giingon nga wa nay kangit-ngit Bible. Maabot ang panahon ani nga kaning Bible close na ni, matapos na ni. Ang mupuli ani nga Bible nga sumpay ra gyapon ani katunang gitawag og exegesis of the Holy Scripture. Exegesis. Kaning mga interpretasyon na tanan diri nga pagbasa nimo diri
Sikreto. Pagbasa ni mo spikas, pinadayag na to. Kay kaning sambingay, murara ni siya tigmo dito sa Ginoo ba, nga samtang gasulti kas tigmo, nahibalo kas kahulugan. Ana. Muna inana ang hitabo. Pagbuklad ani pohon, muna mahibalo din ta nga, nana din Ginoo kay nahubad naman ni, kasabot naman ta. Kanang mga tao nga gusto nila nga motoy dangatan nila, dito ra sila. Inana. Muna no? Ugma po ang adlaw, doon na tayo live sa Radyo Vivo. O at the same time, doon na po tayo panimbahon diri. At kung mag-monitor lang mo sa mga topic sa atong mga kardinal. O daghan kayong salamat o maayong gabi kanatong tanan. Linis niya, sir.